Mangutana lang ko ninyo ba? Unsa jud ay gamit sa tudlo? Di ba tudlog direksyon, tudlog mga lugar kung asa paingon, tudlo kay para makaingon ang tao kung asa sila adto. Di ba man gamit sa tudlo? Ngano man ning karong home quarantine oy nga, bunog na magkayo ko. Ug kung mag-inusara ning laki sa kwarto, kapoy kayo na kung lawas si haso-haso. Unya kani pa yung mga babae, kabalong baho ang lubot, ikuot sa lubot, asin huton. Nya dayon naman ay kuot silang mga ilong. Lampurnas ko anang ilang mga kugmo. Grabe kaluod ninyo mga kinaiya oy. Unsa man jud yung gustong mahitabo sa kuwaani? Ha, itoplok-toplok ka ng inyong mga email, yung mga computer, sakit